Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Humhum ni Marula. Maning, naunsa naman ang imong anak. Nagsiki naman sam na siya katog. Wala nagkahasol ako karon. Manang, gusto na ko magpatabang taban nambal sa kahimtang ni Marla. Sige. Manawag kong tambalan. Oh, sige, manang, nakaw na. Oh. Marla, anak. Dahil pagmata ni taon. Marla. Marla? Marla, anak. Nanog ko siya bayo. Ano kang naingon man hindi si Marla? Ano may balik tamsab din niya ang sakit? Oh, uy. Usap lang na siya liog gamigilak. Puro nagkwintas. Kung magkakita na siya liog. Ako klaro ni usa ni kwintasan eh. Pagkarapag chain. Ako na ipagawa siya liog. Oh, ay, Chibe! Di asa kang iringa ka, ha? Di magkagikan. Chibe! Gawas ini! Gawas! Chibe! Pawa niya sa uhan ni Marla! Pawa! Bi, labayon ti kaning unlan, bi. Chibe! Sumuglo magkagiringa ka! Aray! Nag-urasan ko sa iringa itom! Chibe! Iringa ka! Sasama ka! Di mo ko na mo panuulo ni Marla! Chibe! Oh, masuko siya kung manuulo ko ni Marla. Kapto siya kinarusan. Chibe! Oh, miyapa siya sa kilid ni Marla. Murag iyan ang gibantayan. Chibe! Pahawa niya! Oh, saan nag-iringa? Murag magsuol ka ni Marla. Nagpiyong-piyong pa siya mata sa kilid ni Marla. Ay, kapto siya kinarusan. Ako na tambalan, be. Dito sa kwarto. Total, makita ba ako sa CCTV camera ang buhaton iring-iringan din eh. Dili ako isira ang pultahan. Ang kagawas ng iringan sa kwarto ni Marla kung ganahan siya magawas. Kaptos siya kinarusan. Doon na gid yung problema sa Marla. Klaro kayo sa iyong linihukan usahay. Mukalit nagkausap ang iyong mood. Natiktuhan din tingali siya maayos sa kamatayon sa inahan. Oh, gusto. Bubalik ko sa ila. Ang gagong Gabriela. Paingon ka, Spilia. Klaro kayo nga mamisitan siyang mata. May kayo motor nga kung ikamit ka. Kinanang nga ako kini mababagan sa kabilo siyang pagkakikso ng mata. May gani ka nakita na ko silang duhali. Si Elgin kaganina nga seryoso kayo nagsugyan. Ampruan. Si Gabriel Gyud ang gilabanan. Natambalan na ko ang kinurasan sa iring itom. Klaro sab kayo din sa monitor. Ang kalihukan sa kwarto ni Marla. Ang iring. Natuog na siya tupad ni Marla. Di magkakagikan ka ng iring niya itom. Uy, ang kamera sa gawas. May miabot. Oh, si Gabriel ka na. Mingaw maglambay ni Marla. Saan kayo nitabo ni Marla nga huwa man siya mo trabaho? Oh. Mingaw. Oh. Gabriel? Uy. Nay maning. May hapon diha. May hapon sab. Nganong may balik bang kadong? Kung ano nabalaka mong gugunoy. Kayo man makatrabaho si Marla.
Kining naunsam day siya noy. Kon, may laban ay yang gusto lang siya mo pahuway. Og bay ka niya ka. Ikaw lay sultis yung trabahoan ha nga nasakit si Marla. Ha? Unsa may iyang sakit noy? Ako pa rin ipatanaw, doktor. Sige, mayong hapon na lang. Klaro kay sa naong ninoy maning nga nabala ka sa kahimtang ni Marla. Dako-dako gining problema na. Ni Astuni? Hops! Ni an sa ning tawhan na eh. Seryoso ka gidi ay anang imong tinguha ni Marla Gabriel, ha? Tony, mahimo bagdi ta mag-away tungod lang ni Marla. May gipamati siya. Oh! Nasakit si Marla? Oh. Marla? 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 Ay mo pag dili ka magsaba-saba din eh. Uy, Manoy! Manoy! May nga pundiya. Nabalag ka mong kumanoy sa kahimtang ni Marla. Nasakit man ka siya. Nasakit si Marla. Musa, magkalakaw na mo. Ayaw unan yung sabog-sabog ka akong anak ko. Kay may pahuway siya. Sige noy ha. Ato na ko. Manoy, mahimo ba nga mulili ni Marla? Dili. Magkalakaw ka na sab. Mapit ang akong ilong. Pastos sa dening amang Marla da. Way respeto. Sige. Dili ka magkagusto bamistahan ng imong anak. Way nahangol. Ang buhaton, sugat-sugaton. Mulipot ko sa loyo. Kakawya naman din sa Leo Sevilla. Kadag ko bilis mga kahoy din eh. Nga, mura man yung tawaan. Uy. Anong nasuri-suri ka pa manilis amol iyo? Basunod-sunod sa din kanahan. Ha? Huwag ko naman nagibantayan na nga amahan ni Carla. Hoy! Kwan, kining. Nga naman? Ganahan lang kong maibaw sa mga soroyanan ni Marla Manoy. Nga naman ko no? Kwan! Sige na, paulit na lang ko. Sunsunuran sa kuna. Di ba katubayot ang ganahan? Stricto sa nga amahan ni Marla. Pero no. Di ko mo surrender. Kinahan na ako ng mayab si Marla. Bueno, mas may tingali nga tulad ako sa pay magplano. Kung nung saon ako nga mauyab na ako si Marla. Ay. Samkay sakit ni Marla. Kung gilapdan siya siyang maabsent gud siya. Pero ganiya sa mong pag-istoryahan ay nagpahiyong pa mo siya ganina ang buntag. Kalit lang na suko. Ay, naglibog ko eh. Gabriel! Ay! Lo! Gabriel! Yawan kita. Gabriel, unsi naman. Saan naman sad? Nagkasuod na ba mo si Marla? Unsa man ay tabo sa imong paghatag kaniya sa saging tundan, nalipay ba siya? Nalipay ba, Oroy? Nasukos Marla na ko, Loy. Unsay nasuko? Ngano man siya ay nagkalalis mo? Wa man, pero kuan mo gulo? Katong malipayon pa siya nga nagtanaw sa saging nga imong gipadaan ako ganina buntag. Unya, kalit lang ko niyang gipalayas, lo. Dili. Ha? Unsay dili, lo? Dili. Nahadlo ko, Gabriel. Nahadlo ko. Unsa may mong gikadlukan, lo? Nga nauwahi kita sa atong misyon. Unsa? Lo, kung ang pagpangita man sa medalyon ang atong misyon,
Mas maayo palo, kalimtan na lang nato na. Gabriel, Gabriel, dili mahimong mohunong ka sa pagpangita sa medalyon. Usa? Dili mahimo nga mohunong ka. Oh, Si Maning. Si Maning. Siya ang suura. Kung dili ka makapuol kang mal. ha? Mao ka na. Oh, lo. Kinahanglan nga mangita kikitag paagi, Gabriel. Kung dili ka na makaduol sa anak na mao si Marla. Ang amahan mo ituula si Maning niya. Maunib buhata. Dati og ilim nun si Maning. Taon sa ni Manang, nadugay man. Oh, si Marla. Natugay po siya. Uban sa itong nga iring. Oh, huwag ko masayip sa ako magbutang CCTV kamera siyang kwarto. Kaya basag ko siyang kwarto, ako mabantayan ang akong anak. Oh, uy. Kalit ka. Bilingkod sa kama si Marla. Oh, murag-bulakaw siya. May barog siya. Madali ko. Aturo ko siya sa iyong kwarto. Marla! Oh! Uy! Oh! Oh! Ering! Chibe! Chibe! Oh, dili ako hilabtan si Marla. Chibe! Bawa niya! Marla? Mag-type ka? Nga bilingkod ka ba sa tubangan sa imong typewriter? Oh, Marla? Nga humihila ka? Mudaol ko ni mga anak. O sabay mo ginakan sa typewriter? Ha? Marla? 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 O sabay mo gitahip? Ganong naginak man ka? Ha? Oh, Marla? Ganong may parog ka? Ganong ka? Ganong may parog ka? Atiyon ko ka mong tanan! Ganong ginasal mo, Marla? Marla, ayaw! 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 And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.